Hello. Okay. Maghimo ta kayo karon og short siguro ni hinaut nga mubo ra ning video clip, no. Maghimo ta clip karon nga video kay natay tubagon nga kanabang objection o pagsupak nga gikan sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo, no, niadtong 1914. Ang atong hisgutan karon sa ilang objection sa atong pagtuong Katoliko, ang kanunay nilang gikutlo nga teksto sa Biblia sa ilang pagsupak sa atong pagtuo nga Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Matud nila ang Juan kuno Book of John o John chapter 17 verse 1 up to 3 sa dihang niingon si Kristo nga ang Amahan lang ang bugto nga Dios, sabto na kuno na nga si Kristo nagpasabot nga siya dili Dios. Akong usbon ha. Ang Juan 17, 1 hangtod sa 3, gigamit na sa mga Iglesia ni Cristo na itong mga igsuon sa ilang pagsupak sa pagtuo nato nga Dios ang atong Ginoong Jesucristo. Kay sa atong pagtuogong Katoliko, si Kristo dual nature, Dios ug tao. Kay Dios man siya nga nagpakatao, sumala sa Juan 1:1 ug 14. Now, gamito nila ang Juan 17:1 hangtod sa 3 sa ilang pagsupak sa dihang nag-ingon si Kristo, ang Amahan lang mao ang bugtong matuod nga Dios. Tungod sa pulong bugtong matuod nga Dios ang Amahan, ila na dayon gisabot nga si Kristo kuno nagtudlo nga dili siya Dios. Now, una natong gamiton nga argumento, unang-una wala mag-ingon si Kristo ana. Wa mag-ingon si Kristo nga dili sa Dios tungod lang kay nagsulti siya nga ang Amahan lang mao ang bugtong matuod nga Dios. Wa siya mag-ingon nga dili sa Dios. Kanang pag-ingon nga dili siya Dios, interpretation ra na nila. Unawa, kung baga sa Tagalog, unawa lang na nila. Okay. Interpretation lang na nila tungod sa gipamulong ni Kristo nga ang Amahan lang mao ang bugtong matuod nga Dios. Pero si Kristo wa gyud siya maingon nga dili sa Dios tungod kay naglitok siya ana. So mao na ang unang punto. Ikaduhang punto, dili manggod sa tanang higayon kung magsulti gani ang usa ka tawo repairing ra kay si Kristo nag-ingon man siya nga ang Amahan lang bugtong matuod nga Dios, dili man gud nato na pagkasabton nga nawala na ang pagkasiya tungod lang kay iyang gipadako ang iyang gustong gipadako na ining higayon na ang iyang mga amahan. Para sa raguna sa kuan. Doon na ba'y usa ka lalaki nga dili siya hambugero. Dayon, ang iyang amigo nga gwapo, maoray iyang giingon ba nga, ang akong amigo nga si Mr. De La Cruz, maoy gwapo. Siya lang ang gwapo, ako dili. Kana giklaro na gali na bisag gwapo siya pero wala niya gi panghambog nga gwapo siya. Ang iyang ingon nga gwapo ag katurang iyang amigo. So sabton ba na nga dili gwapo ang gaistorya tungod kay wala niya gipanghambog. Kay mura magog ma-self-serving kung moingon siya nga gwapo akong amigo din, ako pod gwapo. So kung ikaw mo yung mag-istorya, dili gyud nimo i-exalt, di nimo daygo nimong kaugalingon. So ang imo rang amigo nga gusto nimong ipadako, gusto nimong daygon.
nga gwapo. So kung moingon ko nga siya ray gwapo, wa na magpasabot nga dili ko gwapo tungod lang kay naglito ko og humility words. Napay lain ana, no? Napay lain ana. Nay mga case ana ba nga dili nimo isulti ang tibuok nimong pagkaikaw tungod kay nagpaubos ka. Munay ka nang gitawag og humility words. Kay niana agong higayuna sa pag-ingon ni Kristo nga ang amahan lang bugtong matuod nga Dios. Sa Catholic exegesis dili na sabton nga dili sa Dios tungod kay ang amahan lang mo iyang giingon nga bugtong matuod nga Dios. Dili na pagasabton. Now, ngano nga dili gid pagasabton og ingon ana, sabton lang na nga humility words na ni Jesus. Sa walay pagyatak o pagtabon sa kamatuoran nga Dios siya og tao, di ba? Kay wa man gud niya hunahunaan ang iyang pagka-Dios. Nasa Pilipos 2:1-8 nga daw gibiyaan niya, wa siya mag-isip nga Dios, bisan tuod Dios siya pero wa siya mag-isip ana, nagpaubos siya ingon nga tao. So ingon ana ba, tungod kay mapaubsanon si Kristo, mao nang makalitok sa mga humility words nga daw murabag ingon siya siyang kaugalingon nga adili ko Dios. Mura sig nagingon ana ba, pero Dios siya pero wa lang na niya gipasundayag. Kay gusto niyang ipasundayag ang amahan lang. Ingon ana, kay wa man po siya mag-ingon, wa man po isita sa Biblia nga nagtudlo nga dili sa Dios. Gani, pagkadaghang bersikulo sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo Dios, tao pod, kay nagpagkatao man. So mauna, no, dili na pagkasabton tungod kay si Kristo nag-ingon nga ang amahan lang bugtong matuod nga Dios, nawala na ang pagkasiya nga Dios pod. Di ba? Kay parehas ra na atong niingon po siya nga nagamtoy nagkuan nga naghunahunagod nga kinsa may kanang buutan o kinsa may maayo. Nangutan na itong mga tao. Niingon siya, ang amahan lang maoy maayo. Ang amahan lang, muna iyang gilitok. Sa Tagalog pa, ang ama lang ang mabuti. Na, parehas humility words muna ni Jesus. Sabton ba na nga dili mabuti o dili maayo si Jesus kay ang iyang gisulti nga maayo ang amahan lang. Mao na atong kanabang kasamahan nga dili na sabton nga tungod kay nag-ingon si Kristo nga ang amahan ray maayo o mabuti, sabton na nga siya nga gasulti dili mabuti. Masama dahil si Kristo. Dautan dahil si Kristo kay ang iyang gisulti, ang amahan ra niya mo'y mabuti. Sorry. O pamaayo akong gibati. Okay. Ingon na, no? Dili yun na, no? So, atong iklaro ninyo, dili na pagasabton nga sa dihang niingon si Kristo nga ang amahan ra niya maoy Dios. Dili na sabton nga dili na sa Dios. Kuha na siya. Muna gitawag og naay mga higayon nga mo pakita ka, mo pasundayag kag humility words nga dili nimo hisgutan ang imong pagkaikaw kay ngano man ang imong gipalabi ang laing tao. O para sa kaso ni Kristo, ang amahan iyang gipasundayag ani, iyang gi-exalt. Muna na parehas na gunaan ng mo saludo ko og pare, mo amin ko og pare. Tungod sa humility niya, di siya magpaamin ako. Di na pagkasabton nga dautan kung mo amin o mutahod ko niya. Inana ragot. Inana ra. Kay kung atong sabton nga dili siya Dios, tungod kay nag-ingon siya nga ang amahan ra mo'y Dios, di ato pong sabton nga dili po siya maayo kay naman po siya nalitok nga nag-ingon siya nga ang amahan ra mo maoy maayo o mabuti. Di sabton po na nato nga dili po na siya maayo. Wrong, dili na maayo nga pagsabot.
So mao na mga igsoon. Unya sa exegesis sa Biblia, wa gyud ingon ana nga interpretation gawas nila. Kay sa akong na hibaw-an gyud, sukad pag yun niadto nga mahilig kog basa-basa og Biblia, kanang interpretation sa Juan 17:1 hangtod sa 3 nga dili Dios si Kristo tungod kay nilitok si Kristo nga ang amahan ra maoy bugtong matuod nga Dios. Then sabto na dayon nga sama ra nga nag-ingon si Kristo nga dili sa Dios, ila ra ng interpretation. No? Ila ra ng interpretation kay mao man na ilang pagtulunan nga dili Dios si Kristo. So masipaan o daghang mga bersikulo sa Biblia ang ilang murabag masipaan o ma-disregard. Kay daghan mga sita sa Biblia nga si Kristo Dios nga nagpakatao. Sa ato pa Dios ug tao. Dayon moingon din sila nga sayop na nga hubad. Sila ra pud gaingon nga sayop na nga hubad. Whereas anang Juan 1:18. Kanang Juan 1:18, duha na ka variant translation sa Greek nga si Kristo giingon diha sa unang Greek monogenes huios. But pasabot kung hubaro na only begotten son. Only begotten son. Kana nana sa Greek manuscript. Pero dili lang kay kana ang translation. Naay manuscript nga Greek gihapon nga monogenes theos, only son God. Kana nga duha ka translation gidawat na sa Katoliko. Pwede only begotten son, okay ra man na kay bisag wala diha giingon nga Dios ng anak, pero sa ubang mga bersikulo mabasa man pud. Mao na nga gidawat gihapon nga translation sa Katoliko bisan wala giklaro diha nga Dios ng anak diha sa Juan 1:18. Pero kay naa may variant translation nga giklaro gyud nga Dios. Kanang Juan 1:18 kanang monogenes theos, only son God, Dios nga anak. So dapat dawato ng duha ka translation kay variant man na. Nga man na sa Greek. Pero ang Iglesia ni Cristo di man nila dawato ng monogenes theos. Kay sabton man na nila nga sayop na nga translation. Unsa may authority nila nga moingon nga sayop na nga translation? Asa man sila authority gikan nga mo deklara sila nga sayop na nga translation? Nga naa may Greek ana nga manuscript. So diha sila ang ila ra gyud nga nganong moingon silang sayop na nga hubad kay masupak sa ilang pagtulunan. And moingon din sila nga sa Juan 17:1-3 manggod si Kristo ga pasabot nga dili siya Dios tungod kay nag-ingon siya nga ang amahan ra bugtong matuod nga Dios. Ila ng interpretation. Wala giingon sa Juan 17:1-3 nga dili wala moingon si Kristo nga dili siya Dios. Sa iyang pag-ingon nga ang amahan lang bugtong matuod nga Dios, wa siya mag-ingon nga dili siya Dios. Gilitok lang na niya, isip humility words niya, mga pulong sa pagpaubos, nga naingon siya nga, ang amahan ra, mo'y bugtong matuod nga Diyos. Pero wa siya magpasabot nga dili siya Diyos. Kay kung sabto na nga, nagpasabot di ay siya nga dili siya Diyos, unsa naman lang ng mga bersikulo sa Biblia ang daghan nga nga nagtudlo nga Diyos siya. Napastagna gani sa Isaias 9:6. Diyos nga gamhanan. Bata siya pero gitawag pug Diyos. Isaias 9:6. Juan 1:1. Ang pulong diha na uban sa amahan nga Diyos po nagpakatao. So naay Diyos nagpakatao mo na si Kristo. So mao na. So balikon ko sa pag-ingon ato naning tapuson. Wala mag-ingon si Kristo nga dili sa Diyos. Sa dihang niingon siya nga ang amahan ra mao ang bugtong matuod nga Dios. Kay naamang gali mga bersikulo nga translation nga si Kristo matuod nga Dios po. Kana yung word matuod nga Dios. So murag imong ikontra no dili no. Og sa pagtapos maingon ko
Kung sakto ang mga iglesia ni Kristo sa ilang pagsabot sa Juan 17, 1 hangtod sa 3, nga tungod kay si Kristo nag-ingon nga ang amahan lang mao ang bugtong matuod nga Dios nga iyang gipasabot nga dili sa Dios. So dapat ato pong sabton nga si Kristo dili maayo. Kay nag-ingon man pud siya nga ang amahan ra maoy maayo. Humility words na niya. Humility words gani, kabalo mo na sila na, nga dili nimo ipasigarbo imong kagalingon. Ang imong ipasigarbo ang laing tao ra o laing pagkamao. Si Kristo ni adtong higayuna, iyang gipakita ang example sa humility. Nga bisan Dios siya, pero wala siya magunahon na ana. Iyang gisulti nga ang amahan ra mao Dios. Sama sa pag-ingon nga pananglitan gwapo ko. Nga o dili ko moingon nga gwapo ko, moingon ko nga ang akong amigo ra may gwapo. Pero dili na sabton nga kung tinuod man gwapo ko, nga niingon ko nga ang akong amigo ray gwapo, nga dili ko gwapo. Tungod lang kay nag-ingon ko nga siya ray gwapo. Moingon na ra. Wa magpasabot si Kristo nga dili siya Dios tungod kay ang iyang gipasigarbo nga Dios ang amahan ra. Balikon ko, gibalik-balik na gyud ako na. Kay kung sakto ang ilang interpretation nga gipasabot diay ni Kristo nga dili sa Dios tungod kay nag-ingon siya nga ang amahan ray Dios, na mulutaw nga dili po siya maayo. Kay naaman siya nalitok nga nag-ingon siya nga ang amahan ra maoy maayo. Di ba? Siguro mangutana mo, unsa man ang bersikulo haberitas? Kabalo sila na kay gabasa sila Biblia. Dili lang nako makutlo ron kay nalimot ko og pangita. Daan wa nako giandam diri pero sigurado kung naana og ang ilang mga ministro nagbasa-basa sa Biblia kahibalo na ug unsa nang bersikulo ha katong niingon si Kristo nga ang amahan ra maoy maayo. Dili na pagasabton nga kung nag-ingon siya nga ang amahan ra maoy maayo, nga iyang gipasabot nga dili siya maayo. Nalitok lang na niya nga ang amahan ra maoy iyang gipasigarbong maayo, kay wa man siya nagpasigarbo siyang kaugalingon. Na sa Filipos 2:6 hangtod sa 8, na diha gani ang key factor nga sakto ang atong interpretation. Kay gingon diya sa Filipos 2:6 hangtod sa 8 nga bisan siya tuod Dios pero wala siya mag-isip niya na daw iya kanang gibiyaan or wa siya magunahon na ana. Nagpakatao siya, nagpaubos siya ingon nga tao. So mao gali na ibot pasabot pod nga si Kristo ubos sa iyang pagkatao o isip anak, pero sa iyang pagka-Dios gipasabot pod sa Juan 10:30 nga tupong siyang amahan. Katong niingon siya nga I and my Father are one. So referring na sa divinity. Pero sa iyang pagkatao ubos kay ang pagkatao ubos man. So murag diri lang sa tataman no ani nga issue. Now naapay mga objection ani nila pero sa ubang higayon ra nato na isgutan. Kini lang sa no kay naikag ko sa discuss ani karon. Now pasensya sa atong background kung dili kayo kana bang presentable. Kay dali ni wa na ko ka pangita ug asa nga nindot ninyo tanaw ng background. Ang importante nga ang mensahe nga atong gihisgutan karon. Okay, kato lang. Daghang salamat. I love you all hangtod sa sunod.